dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit dito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga tabok din eh. Kan diri mo agi, padulong dito, padong. Sakay sila din eh. Sila ra po'y muguyod ani, magpira. PC ani. Sila ra po'y muguyod padung dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kumutabo ka dito, ikaw ra po'y drive, no? Tabo ka diha, ikaw ra po'y drive. Suba. Sulog kay suba. Padulong dito. Wala yung liksyon mo. Ampun. Ikaw na po'y tabok. Sumana mo kong tabok. Oh. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Tinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw. Oh. Oh. Dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit dito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga mutabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padong. Sakay sila din eh. Sila ra po'y muguyod ani, magpira. PC ani. Sila ra po'y muguyod padung dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kumutabo ka dito, ikaw ra po'y drive, no? Tabo ka diha, ikaw ra po'y drive. Suba. Sulog kay suba. Padulong dito. Ampun. Ikaw na po'y tabok. Sumana mo kong tabok. Oh. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Tinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw.
Oh, dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa, birds. Tagakit ita ni. Mo ni kisakyanan sa mga tao nga motabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padong. Sakay sila din eh. Pag sila ra po'y muguyod ani, magbira. May PC ani. Sila ra po'y muguyod padulong dito. Ha? Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kung motabo ka dito, ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabo ka diha, ikaw ra po'y mo-drive. Suba. Sulod kay suba. Padulong dito. Hapon. Ikaw na po'y tabok. Yung mana mo tabok. Oh. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Sinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw. Oh. Oh. Dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa, birds. Tagakit ita ni. Mo ni kisakyanan sa mga tao nga tabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padong. Sakay sila din eh. Pag sila ra po'y muguyod ani, magbira. May PC ani. Sila ra po'y muguyod padulong dito. Ha? Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kung motabo ka dito, ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabo ka diha, ikaw ra po'y mo-drive. Suba. Sulod kay suba. Padulong dito. Hapon. Ikaw na po'y tabok. Yung mana mo tabok. Oh. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Sinaw kayong suba.
May mga batang nanayaw dito. Badyaw. Oh. Oh! Dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit dito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga tabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padulong. Sakay sila din eh. Sila ra po'y muguyod ani, magpira. Busy ani. Sila ra po'y muguyod padulong dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kumutabo ka dito, ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabo ka diha, ikaw ra po'y drive. Suba. Sulod kay suba. Padulong dito. Hapon. Ikaw na po'y tabok. Naman na mo tabok. Oh. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Tinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw. Oh. Oh! Dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit dito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga tabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padulong. Sakay sila din eh. Sila ra po'y muguyod ani, magpira. Busy ani. Sila ra po'y muguyod padulong dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kumutabo ka dito, ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabo ka diha, ikaw ra po'y mo-drive. Suba. Sulod kay suba. Padulong dito. Hapon. Ikaw na po'y tabok. Naman na mo tabok. Oh. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Tinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw.
dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit ito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga motabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padong. Sakay sila din eh. Sila ra po'y muguyod ani, magbira. PC ani. Sila ra po'y muguyod padung dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kung motabo ka dito, ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabo ka diha. Ikaw ra po'y mo-drive. Suba. Sulod kay suba. Padulong dito. Ang pantalabro mo. Hapon. Ikaw na. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Tinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw. Oh. Oh. Dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit ito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga motabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padong. Sakay sila din eh. Sila ra po'y muguyod ani, magbira. PC ani. Sila ra po'y muguyod padung dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Kung motabo ka dito, ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabo ka diha. Ikaw ra po'y mo-drive. Suba. Sulod kay suba. Padulong dito. Ay, maayos. Abis na ko maayos. Maayos. Sila, magulit sila sa maayos. Sila na yun. Gagagan sa sigang ang ayos. Hapon. Ikaw na po'y tabok. Naman na mo tabok. Oh. Ang aircon food ko, maayos naman. Ngata karon dapin sa may suba. Dapin sa may suba. Ngata karon din eh. Tinaw kayong suba. May mga batang nanayaw dito. Badyaw. Maayos. Hindi ko buwas.
Oh! Dirita. Mo ni sakyanan din eh. Mo ni kani oh. Mo ni siya lansa. Birds. Tagakit ito ni. Mo ni sakyanan sa mga tao nga matabok din eh. Ikan diri mo agi, padulong dito, padulong. Sakay sila din eh. Pag sila ra po'y muguyod ani, magpira. May PC ani. Sila ra po'y muguyod padulong dito. Sila ray manage. Sila ray driver ani. Tabok ka dito. Ikaw ra po'y mo-drive, no? Tabok ka diha. Ikaw ra po'y mo-drive. Suba. May hapon. Yan na po ta diri sa may asa ta karon. Ops, tantan kini nga tulay asa man ta karon ani karon. Ani oh, ani nga tulay asa man ta? Mga lumad. Sa misno, norikitanhon ya taron sa may tantan. Ops. Masito mo bala ni ba? Oh, dinhi oh. Oh. Ni subani. Asa ni dapita? Ops. Tumingon nga Sweeto gyud tan-awon tra balan ba gyud. Yo ani padulong ho asa man na. Niya pa gyud payong ops pero gahirig lang ning ana ni. Gahirig lang ning tulayan ni. Pero bisag hirig nindot yapon kay namaliguanan sa ubos. Kung lalaging ang ganda, ikaw ay walang Suba. Sulog kay suba. Padulong dito.